sa research na ako'y Morizon sa among major, na pa ko'y labhanan, na pa ko'y lotoonon, na pa ko'y pililon. So, unsa man dyan? Hi guys, ako si James. Ako ang tagiyaan nga channel. So, ayaw ni og agawa nga channel. Joke lang. Hi guys. Once again, hi. Katulo na to nga hi. So karon ikaw pat. Take 2. Hi guys. So, karon mo ni ako nga first vlog sa tibuok kinabuhi nako. Okay. So let's go. So karon wala tay mahimo kay actually daghan kong hilimuon na ako'y tulunan sa research, na ako'y Morizon sa among major, na pa ko'y labhanan, na pa ko'y pililon. So unsa man dyan? Aron pa chill sa ata kaya ganan mas stress. Kay gapoy no mas stress, mamaotag maayo. Mamaotag maayo sa. Ito istoryahan karon og unsaon nato para mawala ang atong pagka-boring. Para di ra jud ko ma-boring is Facebook ko, mag-YouTube. Sa mga bulot-bulatan man sa mga lalaki, di ba? Facebook, YouTube. Pag sa mga babae is makeup, magputol-putol og mga bangs, dili pantay. So, di ba? Para sa ko Facebook, may YouTube. Then maghigda-higda, kanta, beatbox. Nga na kuan. Medyo loading ko dito gamay. So karon ano ko lang mahimo. So magigdahigda sa ako. Ayaw mo kalimot subscribe ang channel Bisdak ha. Yes, please. Ha? Bye-bye.